Bisan kinsa ka pa wala ka kayo'y katarungan na maghukom sa uban. Kay kung maghukom ka sa uban apan nagtuwad ka sa ilang gibuhat, giugman mo ang iyong kaugalingon. Nasayon kita na matarong ang hukom sa Dios sa mga tawo nga nagtuwag niini mga utangan. Nagtuo ka ba nga makalibkawas ka sa silot sa Dios? Kung buhaton mo ang gibuhat sa uban na imong gisaway o giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluoy o pagkamainantoson o